Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Ako si Digical, the voice of untold stories. Kini nga sulat gikan sa usa ka dalaga puno sa gugma. Apan nasakitan sa pagsupag sa iyang mga ginikanan. Digical, tawag na lang ko sa pangalang Maria, 24 years old, nagpuyo sa Davao City. Nakadungog na siguro mo og istorya kabahin sa mga ginikanan nga walay gusto sa uyab sa ilang anak. Pero kini dili lang sakit kundi makabokbak o kasing-kasing. Nahigugmak ko kang tiyan, usa ka simpleng maggugulay nga walay bahandi, apan puno sa gugma o respeto. Pero kalibutan ang akong kontra, kaya ang akong kinikanan wala siya kadawat. Maria, anak, hunong na dili si Jan ang para nimo. Tan-awa imong kaugalingon, gwapa ka, edukado, o daghan kapag maabot. Pero kanang lalaki, walay kaugmaon. Ma, dili man bahandi ang akong gipangita. Si Jan ang nakapuno sa akong kasing-kasing. Dili na po siya buhian. Kung tinuod nga higog pa siya nimo, kabaluon ta siya nga dili ka angay magpuyos sa kalisod. Maria, dili ko gusto nga maguba imong relasyon sa imong pamilya. Kung kinahanglan ko mabiya, buhian na lang ikaw. Chay, palihog ayaw ko biyahe. Ikaw ang akong pinili. Ikaw ang akong kalibutan. Ikaw ang akong kalipay. Kung ako ang pagpakawala makahatag nimo o kalinaw, andam ko mawala, Maria. Chay, kung ikaw mawala, wala na ko'y rason nga mabuhi pa. Kung tinuod nga gugma ang nagigbatok, dili unta nimo makadaog og kasakit. Pero Maria, napildi ta sa ilang kasuko. Digital, isradaan ko sa akong kinikanan. Gikulong ko sa kwarto. Wala ko gipagawas. Wala ko gitugutan nga magkikita kang tiyan. Pero matagabi, naghilap ko, nagpangita sa akong tinuod nga gugma. Akong gisulatan, akong kinikanan. Pa, ma, kung tinuod nga nahiguma mo na ako, palihog tuguti ko nga mapili sa akong kalipay. Dili man kwarta akong kipangita, si Chandra ang akong gusto. Paglapay o dumila ka adlaw, niabot ang balita. Maria, wala na si Chan. Na-aksidente siya samtang nag-deliver og gulay. Murag kong mahugno sa kasakit ni Chikayo. Kung naay pa'y sulat nga akong nabasagi kag sa isa ka papel nga gikumot sa iyang kamot. Maria, kung ang akong pagkawala makalipay sa imong pamilya, andam ko mawala apan himani. Bisan pa sa pikas kalibutan, ikaw gihapon ang akong tinuod nga gihigugma. Mapa, gikuha ninyo si Chay sa akong kinabuhi, pero wala ninyo ako napilipay. Gikuha ninyo akong kalipay, o karoy gidala na si Chan sa iyang lupnganay. Pasinu ako, anak. Wala ko kabalo nga mahitabo ni. Naulahin na ang tanan, ma. Wala na si Chan. Dili na mabalik ang akong kalipay.
o katong mga ginikanan nga magbantay sila mga anak. Dili kita magpapugong sa gugma sa atong mga anak. Kung sila nakita o kalipay, atong suportahan. Kay ang akong mawala ang tawo nga ilang tinuod nga higugma, dili na mabalik ang tinuod nga kalipay. Daghang salamat sa pagpaminaw o hinaot nga kini nga istorya mapapukaw sa atong mga kasing-kasing. Daghang salamat.